Mga kaistorya, sakay ko karon og tricycle o nag-wonder ko karon or na-amaze ko, na-amaze ko kay ang nag-drive sa sikat niya akong sakyan. Lapas-lapas na sa pagka-senior citizen, no? Nadiri atong mahinabi si. Tay, pila imong edad? 73. Allah, 73 na si tatay bay. Nakay-pension wala? Wala di kay isisis. Wala. Okay. Unsa may sekreto nimo tay nga 73 nga mo drive pa magsikad, ang uban nga 50 pa kapin ang ilang takiang naman. So ang punto ani mga kaistorya, medyo aduna pay kinahanglan nga improvement ang atong gobyerno sa pag-atiman sa atong mga senior citizen. Okay lang sa mga senior citizen nga pensyonado. Okay lang sa mga senior citizen nga adunay gadawaton matag bulan, pero how about aning singon ani nga mga klase nga mga senior citizen? Dapat sa ingon ani nga edad mga kaistorya naana lang na sa ilang balay, naglingkod-lingkod na lang, nagpahulay-pahulay na, pero hangtod karon mga kaistorya nagdrive pag tricycle So I think this should be a wake-up call to our government, and this is a big question nga unsa may atong mga programa para sa mayon ani nga mga klase nga mga senior citizen. Kabangi kami ni sir. Okay na sir, kay ako, yaman ang akong saligan. Mga kaistorya ha, klaro to ha, Yes sir. na unsay programa sa atong gobyerno sa mga ingon ani nga klase nga senior citizen. Asilit ko na. This is a wake up call.